Manan. So sa kaap. Mr. Papa Boy, la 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 lava boy, Hagabol and Kissabol, Mr. Papa Boy, get to know me more. Hi, kumusta? Mayong adlaw kanyang tanan ng mga suking tigpaminaw nining nabantog na kayong handumanan so sa kaawit. Tawagan ako sa ngan nga Phil, taga Inupakan Leyte. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong sugilanon, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Mr. Papabol. Sa pagka-gestures mo ako ang laging magpa-flash. Mr. Papa Boy, la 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 lava boy, Hagabol and Kissabol, Mr. Papa Boy, get to know me more, puso mo'y mapapatanggol. Lang po ko ako ang nanimula. I have so many coaches na hinihingi sila. Ang lago ang mat, ang sargo ang laki-laki. Be my neighbor, kita-kit na lang sa FB. Mr. Papa Boy, la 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 lava boy, Hagabol and Kissabol, Mr. Papa Boy, get to know me more, puso mo'y mapapatanggol. Mr. Papa Boy, di naman nagyayabang kahit di macho, di nakakatawa ang chicks na makalaro sa focus, magaling sa farming together, sa new street updates sila, merong private message pa, lahat sila gusto maka-eyeball, nakita Mr. Papa Boy. Mr. Papa Boy, get to know me more, puso mo'y mapapatanggol. RMN Drama presents Handumanan. So sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon magkining usa ka lalaki nga taga Inupakan Leyte. Ang atong matatampo nagasangan nga Phil. Atik, isugot na ka? Lagi, gisugot na ko. Ako pa. Pakis-kisa ragod ko na imukok ko, baby. Ngano ka? Biliban ako ni mo eh. Kalisod tunguyog pa na ng Jenny. Isod ulon tungod sa kamaldita. Tungod sa kaistrikta. Pero ikaw, biliba. Nakatraka magid ka. Gisugot pa gid. What Phil wants, Phil gets baya. Garo, gila ko migo eh. Pamali tinuod. Gani ugma, mag-date Miss Jenny. Asa naman sa gulo mo mag-date? Katugnaw, oy. Bugnaw kayo ang aircon din sa sinihan. Dali, padul na ko di. Aron mag-akustika. Aron mawa ang katugnaw. Baby. Kulain, manguklim ka. Saan man kay kapi? Huwag magugulain, gibuhat ko. Ano siya ka? Di tugnaw ka ka. Di, nagkinalang ka yung blanket. Kaya na. Ayaw pala tiksikit niya. Kung di ka gusto, biyaan ti ka din sa sinihan. Makalagot sa ni Jenny ta. Bisag uyab na mi. Pa-hard to get paghapon. Naman lamis panon og sini. Bisag kiss. Bisag sa aping rod. Wagi ko makasikuro. Asa ka naman. Makasikuro magikunin mo pa. Palugit sa da.
ta ugma ha. Oh, sige. Asa man ta? Mag-date ta? Oo, mag-date ta. Ug adto ta sa simbahan mag-date. Domingo pa ya ugma. Anim ba ta? Ah, Ngano man ka? ah. Murag kag natuk-an diha. Mahadlo kang musimba? Mahadlo kang muaso? Grabe sad ka. Mga sugyod. Masaway, pagtunin mo na ako. Makasasaan na lagi ko? Wa ta kay baw. Tingalik sa imong kapalikero, daghan ng babae nga nag-ampo nga ma-impierno ka unta. Agoy. Kung sa imong mga pagpahilak nila. Ikan to rin taon to eh. Good boy na yung taon ko karon eh. Kay, naalaman ka. Hinaot lang unta. Hinaot lang unta nga nausab ka na gyud, Phil. Ha? Gipulaan ka na? O bay eh. Hay, wag i-challenge ang among relasyon. Yung nga naman. Grabe ka, conservative si Jenny eh. Mao din yung lisod kay sa ulong sa mga lalaki kay... Kuan, way ka na manguyab niya tungod kay hasol. Ayaw taong ko katao iyo eh. Tininuod taong ning ako. Unsa ba na nang imong pagpanguyab ni Jenny bay? Tungod kay nakagusto ka gud niya? O doon na laing hinungdan? Doon na laing hinungdan, ha? But, ako may baw. May mo din ang wapay may baw. Dokchoroy. Bitaw. Na-challenge pa lang ako, no? Nga ako isa mauyab. Aron ikapakita ko lang yun nga uyab na mi. Ipakita na ko sa uban nato mga barkada nga ako gisa makuha o unsa ba ka? Kana. Mo na hustong tubag. Nadara ka sa sungog sa mga barkada. Ug dili tinuod ng imo. Gara-gara ra ng imo eh. Agoy. Kadit sa... Ay, naunsa na ni. Kahatlan mo. Dugay na kayo kung naipot niyo mo. Happy na ako. Dili na lang ko niyo mo pansinon. Karon, tila unti kag kalipay nga magpangita ka. Kanang mangita kag address. Ay. Dili tagig kapuyian. Nasty size gawas ay nangita nimo. Sulti siya mga wa ko. Oy, tudluan ko nimong mamakat. Sige na, ma. Sulti lang palihog nga. Wa ko din sa bahay. Ni alay noon ko. Patay. Tago talaging mama. Kay milahos og sul sa bahay nga way pananghit. Igo ra gibiya ni mama si Tisay sa gawas. Aron tawgon ko. Nya. Naun sa ba nga. Misunod man di ay. Nagpalimod ba ya unta ko? Mo na imong gipangita ang ma-challenge ka. Kanang dunay thrilling, di ba? Ay, kawaga na oy. Lain kayo. Lain anang maunhan ka no. Bawa gyud imong gana. Ikaw ba bay? Makapalibog kay kada. Ni Jenny, dili ka ma-challenge. Kay dili gid ka maka-score. Nasa ilang babae nga willing mo hayang bisan kanus ang ganahan ka. Dili ka sa ganahan. Pare, ano ba talaga? Bad shot pagi kaayos Tisay bay. Kay nanuong sa amo. Na, gilabhan ko kasaba ni mama oy. Phil, may mo magsulti ka? Jen. Ngam day ka. Sige. Mulakaw na ko, brada. Sulti lang niya tagbalik. Sige. Ayaw na, bot. Pini ka lang. Di raman sa kumagdugay sa kuntuyo ni Phil. Ay, time para gud tingano mo day Jin. Unsa mo day imong tuyo unta nako? Di alam ko. Ug mas maayo nga ni aning imong amigo. Aron dunay makasaksi nga nakigbuwag na ko nimo. Unsa? Nakigbuwag ka ni Phil? Oh, nakigbuwag ko niya. Time pa. Tungod kay niadto si Tisay sa amo ug nagdinastos. Matod pa niya nga uyab kuno silang Phil. Huh? Og si Phil mo'y amahan sa iyang gisabak. Unsa? Grabe. Binuang. Grabe, ano ba? Nagbunga na yun? Hilomay. Pataka ka na na. Tinuod jud ay. Basta mao na to ha. Buwag na ta. Ug bahala ka na sa kinabuhi mo. Oh, ikaw. Bahala ka. Kadiyot lang. Sa di pa ko malimot. Unsa naman sana?
Okay. Nagpamag ka! Bayad na sa imong pagbugal-bugal sa kong pagkapapay. Wala ka na. Okay. Agayad ba? Sakit, Brad. Namo, nangaping mo. Kusuga ito pagkasagpaay. Hanggaw ni Stisay? Ngaro kung taong mamabdos man siya. Pataka lang siya da. Di ni mahimo. Musibat ko. Maod na. Niresulta na ang sayo ni mong kundat sa mga babae. Mama, lalaki good ko. Ay gamitan ng katarungan. Sabi kay lalaki ka. Mauna lang na. Pwede na. Dili lalim yung problema ng imong gisunlan, oy. Mayo! Oh, Mayo! kinsaron. Kinsaron na nga yung pangatahuran ng Ayaw! pwedeng isuga. Magawasan si Fred! Fred, gawas niya! Uy. Gawas! Magkuntay ta! Kinsaron, ha? Gawas! Isuga ba kayo tingog, oh? Patay. Mayo! Usaman! Wagi mo tumat, ya! Naglago tumat! Fred! Phil, gawas diha. Ni abi si Papa aron hisgutan Oh, ang uy. atong kasal. Butangit. Kinuo ko. Karon, magsulti na! Pa, ayaw lang na ibutang ibabaw sa lamisa ko ng imong armas. Uy, bubutuin niya. Amo buto kita! Ah. Mga mahal kayong tawanan sa bata nga nakaroon si mo sa makan. Kining sir. Papasultihan. Dili ko interesado yung maminaw ni mo. Ang akong pangutan na mo itumaga. Unsa man na, sir? May nitabo din sa kong anak, di ba? Ayaw pamagkat! Ah. Pulis kining imong katubang. Agoy. Tingalik ipapriso niya! Tuman! Sir. May nahitabo na mo. Pwes, ipahigay ko na yung inyong kasal. Kinahanglan nga makasal ka mo sa labing madaling panahon. Mr. Papa Boy, get to know me more. Gusto mo'y mapapatambol. Disgrasya gyud. Mura kog na shotgun wedding ni atong higayuna Wa na ko'y laing kapaingnan kun dili ang pagsanong na lang gyud sa kasal. Si mama in taon nagkurog sa kahadlok. Ni resulta gyud ang akong kabuang. Nakasal gyud kami Stisay. Og nagkwintas gyud in taon kog bukog. Inyong magtatampo. Phil.